Guys, may to. So ngayon guys, magadto ko sa Talisayan ilatata sa Laberdad kay nay sapatos nga dili ag igo ni Relona. Layo pa sa kayo kung si Mimi. So ako ihatag ni Chichi or ni Queenie. Duha na siya kabuk guys. Gikan ni siya ni Ate Gisilo. Kaso di man nila ag pang-igo niya. Nagkuhan man si Chichi nga nay mo sapatos diha. Na muning ako ra ning gitaguyaan guys. Isod na ko nig cellophane kay malapang takang Mimi. Kay dugay pa man kay si Mimi magkuan. Ako na lang ni ihatag. Pero dili sad siya na sayang. Isulod ko raman siya cellophane guys na maigo man ni Chichi og ni Queenie. Oh! Lagay! Kana! Nya. Diha na lang sa ni kuan. Ato ning isod sa bag. Luman daw electric pan daw. Ha? Luman electric pan sa kay ibang isa dito. Electric pan? Dala ha. I-upload na! Ni guys. Tatala pansit. Na sila Lelen dani na maglaba. Ikaw magunsa man ka. Kung may sa sere. Tuwang pa na yung marpe. Agpao niya yung ipon. Aman dapat. May pan guys. Ikaw ang pan. Di pansit sa kanlao. Pansit nga. Pansit bihon. Bag na yung makasaka. Hmm? Pedro. Abroad na ko. Abroad. Sila na itondo. Ay, abroad mo na. Dala kong bag. Larga kong kuan. Ibatyaw. Sisay sila ni pagpa sa Marpel guys. Salami guys. Sumana guys. Dahil ngisi di. Di. Ngisi sa. Hindi siya ngisi. Nabaguan siya. Maana dala na siya kadugayan. Guys, sabat na medyo relatata. Napadoy guys. Chigar di din. Narang kahuli mo. Dala ni. Giper. Timing gid kay guys no, nakaabot nami. Timing kayo na yung paniod to may. Ethan! Dito lang. Dali kag bago ya. Bismillah. Yes. Hindi. Please tatay. La. Nagkamang na. Action na siya tindog. Piang na ba? Action na tindog. Mga Bahot ko ginaninggi. Hoy! kata yun. Ang iya manggid nga. Kasikat man dali mo. Ang iya manggid nga manghura na dayon. Kitahi naman ba nga? Mura nga. Ay guys. Inang punito lang. Asoy. Asoy. Hi. Asoy. Mamayang. Nagtawag mo to ganina. Ha? Ha? Bato na siya ng tindog na. Pamangod na gid niyo, ana? Ha? Pamangod no? Kamang naman. Dili ko. Hindi na ba nagtawag? Asoy. Ano na kaya? Ako babaw na. Babahon mo na babahalan. Ito na kaya? Paniod to daw mi guys. Pinito. Kaya malaki nag-bless ako. Yeah. Wala bliss. Nag-bless by. Isay, ali isay. Kaman di ka kaon dahil ka? Ay, bago pa gikuan dahil isay. Uy, bago pa gikuan. Ano pa na mo gikon? Ako ba kaya siya na mo gikon yung magpel? Pumuglain kita as. Ang marpel? Ayan, lubos lagi pasin kung sa taas na yung lubos yan. Taas gani. Taas mo kaya ginang. Nahamot ni Ponso ng taas lagi na. Dali na mga punso. Dali na, Jing. Guys, timing kay guys. Maniod to ta. Ay, karon pa lang lugar kita o dangihang kwan. Magani kita ba nililin kay karon pa na niyang kuan. Taas lagi kayo. Mura, sili bagay sa kwan.
Inga na ba yung normal? Taas mo puno yung lagos. Ay, sa Lagos lugar na sila nagkuandi ay. Maniod su. Ito guys. Jeng maniod to Ano Jeng. rin, Gio? Ganito. Ganito. Ito, focus na. Mawag ko muna. Ha? Tapos mawag. Aman. Ano ito yung Guys, manguli na mi. Nag-snack sa gitag ko. Diba? Kukad na ganito sa saging mo. Nagluto sa tata sa snack guys. Oh. Maruya nga wala di mao. Lami lagi ni imong kuanta ginamos. Ikaw nagamasan eh? Pinalit mo. Ako lang nagamos. Yan ginamos Alin na? guys. Oh. Hindi mo ikaw sa saging di. Yang. Kan saging yang oh. Layang. Na may giprito yang. Chay. Di ka? Ah. Naman. Ayan ako. Taro na. Nakakatulog si Saysay. Dog, saging mo. Hindi ikaw si mga ginamos. Ano, saging ginamos. Init ba? Init. Ay, ay. Pangka saging guys. Kapag pa rin si mama na kay na. Asa sila? Init guys. At ito na mi guys. MJ! Winnie. Ito na mi Jeng. Winnie. Tacinta ulit. Abang tacinta. Di. Ali Jeng. Na, layo. Ito na mi. Hi guys, may gabi so ready na ang atong panihapon guys. Sangkap mo te. Naghalang-halang ko og kuan. Ano? Chicken. Bisaya. Palit si Doy guys kay gutom daw siya. Nga pangaon na ta. Lah, nga naman eh. Kuan. Di ba rin namang lamisa kay nagkuan sila din hinag. Kanang tambak. Nya. Dani tambakan guys. Kaya naa ko na yung mga lakaw nila ugma. Naitrabaho si Doy ugma, si Alan Pod. Naa siya kuan ugma sa ilang kuan sa balls. Nya. Karon nila trabaho. Ila daw ni overtime man dani guys. Okay. Na sila yung mga lakaw ugma man. Magbrigada eskwela sila Alan ugma sa ilang kapunungan sa balls. Nya. Mo lagi Ano? Ano ba mama ko? trabaho. Ha? Iyang trabaho daw karon. Si Doy pagabot ni Doy gikan sa nag-duty. Nag-diretso ra ko rin siya pagkuan. Diretso siya pag ano. Nag-diretso tabang pagtamak siyang tatay. Kasi buyit. Nag-drive sa motor ni Laylins. Nang asawang suka dani guys. Ikabala ka lang. Mauna lang mo okay na. Ito ko nagluto sa silong guys. Ano ko nag-video kaya akong cellphone gi charge. Kay lubats kaya akong cellphone. Anong Dala kaya ta. mga ano to guys. Ano na ko? Ha? Ano na ko? Ano sa gimus na? Unsa? Unsa ka lang? Ayon sa kami? Ano na ko? Oo, paa na imo mi. Gilain mo ginami. Paa gina imo mi. Na sila video guys, kaya nang sukas na sila. Ako balak ko. Mas mini oh. Nakukas na sila nangain kay pangigangs. Nangaon pa guys. Halang kay Doy? Dili? Wala ka na. Walang talab ang sili. Sure mo ba? Isda mo tayo papayat ni Doy niya kay ewan man siya nga lami ang kwanay. Manok. Bisaya. Baik pala yung isda. Kuraan siya. Tip, manok Bisaya gid siya.
Siguro na sa ginamot nga lamay. Ayo. Yan, mami na kada. Salamat magsalamot namin. Salamat. Kinamakit siya. Mga to, rin mo rin gangman. Sahan niya. Kaya iya marpo siya sa ko. Kung nagkanto ko dito, may ako sigutan. Naim ko mami ni, pangat ko dani niya. Grabe ang sili. Kalimutan man. Napanin niyo? Sudan ba? Gagmay, magini mo ni sili lang ah. Ngalan. Ito na, sorry. Ang ina mo sa to. Balik na sa damang kananan guys. Ito sapit ng pagka-plastar na. Abi akong sili. Ito na ko klase na eh. Domingo, Lunes na lang klase na. Ready na eskwelahan pero ang masulog nilang kulang. Sige. Up. Active yung presidente gina. Sa Active adlaw post. kasama president. Ate Kwan. Ate Rochelle. Ha? Ate Titi? Kapit niyo? Ano? Hindi mo kaya dilibin man to. President sa campus. Sa campus. Ako tsaka gutom ba? Hindi mo kung panghigas ko mo to. Ay lang kinamot. Ano mo? Lagi na na. Ito ba? Kaya ba? Apel pilih hamal. Nahawag manok para bakog. Painomon daw nini. Doy-doy ka lang si Buy-Buy sa kuan. Edward. Buyet sa Makagaba. Di naman na si Buyet nagunda. Ang ginam Budoy ka nagundang naman na siya. Nagundang ko. Alam mo diya. Ano ang sabaw guys? Ming bantay mo, Ming. Ay mo gawat kinahan ba? Mangintay lang. Sura lang. Wait ka. Ano ba singay? Magkaon ko ganyan na iba. Ano lagi ka sudaan? Isang bulan na eh. Kuan hotdog. Nang hotcake mi, ibera na ni mami. Ang tanga sa hotcake lang na nainday. Ikaw na to. Bayan na. Pagkahuman kayo, nangutanga, nagpalita din sa hotdog dito sa sentro. Kinain. Ako kaon na dinay. Na ipawisan ako luto, lamit kayo. Tulog na ako nakadugang. Yatag na lang ako ni Simon. Nakakain man. Hindi tanggad may aring mi. Ato rin, ato sindro. Wala ko ilang ba? Sugon yan ka. Sabi. Ito sindro. Nakasama ko na may pa bit-bit sa electric pan. Ako. Kaya mo na eh. Kaya yung Kami kababa. bilang gulo. Yung gulo. Kaya. Hindi mo magiging kaya. Pwede mo gusto. Guys, late guys. Ayan na ka makatulog kung
Kaya di na igang mga kadlaw na. Katulong lagi mi sa mo. Sa inyo. Gakos pa magayon si nanay kay tugnaw. Ang kwarto, alimot ka. Yan ang bugno sa mga lasbanda ng taon na. Dali mo, igang liya mo nga day? Ha? Igang liya mo nga mo? Bigang dia. Ay, bukuta man ka. Paglukan. Kadlaw naman. Kadlaw na. Ang katulog ka nagbukuta ka. Gawas na. Kaya ko din day. Dinanag ko ito sa bukot dong. Di ikat. Ano sa bukot? Ito sa igang. Bukot ito. Diba niyo? Napala niyo? Diet ka? Ay, bukot ba? Agbutap ka mata ay kaganang. Guys, sumana nila og tambak, gitamper na ni Dani. Ah, bait ko lang, balingon. So, Nakain ako ba? Wajib ba? hoy, Red Horse, magibabat nga, tanduay mo to. Andoy man. Kuan, ang kwarta sa kalibo nahatag na niya. Nya ula siya ang buot. Unsakor, unsakor. Isumbol ang gano'n sa mga nila. Ay, sumbol ko. Patag po. Organ! Agas na ang tubig guys, kay schedule man karon. Paingon pa na ugma sa gabi eh. Dani sila nagkutkot. Kaya kabalo ko doy, baho kag ilok doy. Dani ako nagluto guys, so ako din ko na nagkalayo para mahaling. Di halingan eh. Sa akin ko na sila doy-doy na guys. Yung trabaho gabi. Disturbo ko. Tingnan. Trabaho ka ngayong gabi, we. Disturbo ka, wislingan. Muna ilang kuan guys, pag 5 ka sako. Kada masa. Bato na yun. Tulo.